Naglibog ko kung kinsa ang akong pilion sa mag-igsuon nga akong nakarelasyon. Maayong adlaw kanimo DJ Sam. Pwede ko magpaila sa ngalan nga Tasha. Nagsulat ko karon kay naglibog yun kaayo nga akong kasing-kasing. Ug wa gid ko makahibaw kung unsa nga akong buhaton. Doon ako'y uyab DJ Sam, usa siya kasundalo. Si Boyet. Kaibaw na mo basta sundalo, ingon pagani sila ang isa ka tiil na asa hukay pirmi. Love kay nako siya DJ Sam. Ug daghan na gani kaayo mig mga pangandoy ug plano sa among kaugmaon. Pero usa ka adlaw DJ Sam, daw nahanaw ang among mga plano sa kinabuhi. Human ko makadungog og balita nga giambush daw ang sakyanan sa mga sundalo paingon na sa ilahang assignment. Dagan ang nawa DJ Sam og apil na didto si Boyet. DJ Sam murag naguba gid ang akong kalibutan na pagkadungog nako sa maong balita. Halos adlaw-adlaw gid kong naghilak ug lisod kayong dawaton nga basen di na siya mobalik pa sa akoa. Tungod wa ko'y nakita nga patayng lawas niya DJ Sam. Naglaom gihapon ko nga buhi pa siya. Gapaabot gihapon ko bisan pila na katuig ang milabay. Ang akong mama DJ Sam no, siya lang yun ang pirmi na ako kaagapay sa akong problema. Pirmi ko niyang ginaingnan nga kinahanglan na daw nako nga dawaton ang panghitabo. Ug muusad na daw ko sa kinabuhi. Pero DJ Sam, di gyud nako malikayan nga maguol gyud intahon ko pirmi. Labi pag makita nako ang iyang picture, ug mahinumduman nako ang among mga plano ug pangandoy. Milabay ang pipila ka tuig DJ Sam, huwa gihapon ko naka-move on. Guol gihapon ko pirmi. Hangtod sa usa ka adlaw, giyaya ko sa akong bayaw nga si Aldrin. Igsuon ni Boyet DJ Sam nga mag-dinner lagi daw mi sa usa ka restaurant. Para lang daw nga magkaistoryahan ay gudming duha. Kabaw mo DJ Sam, nalipay gid ko. Sa pamasin nga, doon na siya'y maayong balita kalabot sa iyang manghod nga si Boyet. Pero DJ Sam, pagkita namo, lahi man day ang iyang tuyo nako. Gisulti naman hinuon niya tanan ang iyang gibati para sa akoa. Nakurat kaayo ko. Pero giingon pod niya nga andam daw siyang moatiman nako og mohigugma, hangtod sa hangtod. Kini si Aldrin na DJ Sam, maguwang ni Boyet. Di sila layo og hitsura. Gwapo pod siya DJ Sam sama sa akong Boyet. Ug dugay naman mi nga magkaila, nakita pud nako nga sincere siya sa akoa. Nidawat ko sa iyang gugma dayon. Sa pamasin nga makalimtan pud nako si Boyet. Kay ingon pagani sa akong mga kaila, time na daw para hunahunaon pud nako nga akong kaugalingon. Miabot sa punto DJ Sam nga nagpropose na siya sa ako ag kasal. Ug disugot pud ko. Pagkaibaw sa akong mama no, lipay kaayo siya. Kay abi niya DJ Sam nga mahuman na gyud ko sa akong mga kagul-anan kang Boyet. Pero DJ Sam, naapay mas dako nga panghitabo nga wa gyud nako damha. Usa ka buntag di ana, samtang gapangandam ko paingon sa akong trabaho. Kalit lang nga naay nanuktok sa among pultahan. Pag-abri nako DJ Sam, halos makuyapan ko sa akong nakita. Di ko katuo. Si Boyet ang nanuktok sa among panimalay. Luoy kay siya DJ Sam. Like namayat gid siya og taman. Luoy kaayo ang iyang hitsura ug taas pa gid kaayo ang iyang buhok. Kana bitong way gupit-gupit DJ Sam. Daghan kaayo siya gipang-agian di ay. Nakaikyas siya gikan sa pagpangambush sa ilaha DJ Sam ug nakadagan daw siya paingon sa bukid. Yes, DJ Sam. Nakaluwas daw siya. Daghan daw siya tawa sa bala ni adto nga time, pero naluwas daw siya sa usa ka mag-uuma. Layo daw ang hospital ni atong lugara DJ Sam. Maong gidaan na lang daw siya sa gitawag nila ditong Manambalay. Gialagaan daw siya DJ Sam sulod sa dugay ng panahon. Ug karon lang daw ni balik ang iyang kusog DJ Sam. Grabe daw ang antos na ditong dapita. Kay bisan pagkaon maglisod daw sila. Wa pag yung sakyanan DJ Sam. Maong kinahanglan nga baklayo nila og taman.
Di man po daw siya tugtan sa nakaampon sa iya DJ Sam, hangtod dili pa okay ang iyahang sistema. Gigakos gid akong taman si Boy at DJ Sam. Dugay na ako tong gihandom. Mahal kaayo na ako siya. Pero karon naglibog ko sa pagbalik sa akong uyab nga si Boyet. Natunong pod nga kaslunon ako sa iyang kuya nga si Aldrin. Naglibog kaayo ko DJ Sam kung kinsa nga akong pilion sa ilang duha. Si Boyet ba nga gihilakan akong taman o gihigugman ako pag-ayo? O si Aldrin nga duna na pod ko'y gibuhian nga pangako sa iyaha? Pangako nga magpakasal ming duha. Actually, hapit na gyud ang among kasal DJ Sam. Ug naglibog paghihapon ko kung unsa nga akong buhaton. Makitaan gud nako kang Boyet no, matulala siya usahay. Actually, need gyud yang ipa-check up. Kay murag na ay something sa iyaha. Siguro trauma siya sa nahitabo or basin sa tanan yang naagian dito sa bukid. Si Boyet DJ Sam, ang lalaking una na akong gihigugma. Gihulat na ako bisa na abi na ko guwa na siya. Pero naapod si Aldrin. Naanapod siya sa akong kinabuhi. Ang tao nga nitabang nako nga makabangon ko gikan sa kasakit nga akong gibati. Og andam kong pakaslan og higugmaon hangtod sa hangtod. Kung kamo daw biyang naa sa akong sitwasyon, tambagi daw ko ninyo kung unsay angay na kong buhaton. Wa ko kahibaw kung kinsa nga akong pilion. Kay silang duha no importante kay sa akong kinabuhi. Unsa man kay sakto na akong sundo no? Ang akong unang gugma o ang tao nga nagpabilin sa akong kiliran sa pinakalisod na akong panahon. DJ Sam, naglaom ko nga matambagan ko sa imo mga viewers. Imong sender o follower, Tasha.